hi guys, welcome back again to our YouTube channel. Char, so karon nga video everyone is ano rin nasad mi kay Domingo naman sab. Ano rin nasad mi og pinabonggang-bongga og mga dress chika. Para sa kaninga time day ako ang ma-driver day kay wala si Pondo ang balas akong ate. So ako mag-drive ayot sa motor ayan. Sa gulaban day. So arat na! Alisod ba yun? So sa wakas day abot nami pinabongga. So lisod kaya mong dalan, di pakita na ko sa inyo ganina. Then mo to pag abot na mo diri way tabay day suka dito sa may kalsada. Padung ari, minag yang tabay day. So ako nakapanghimasa, so no choice bayot nangita ko diri mga sangi-sangi day. Ngita ko sangi-sangi para makahimasa bayot. So bayad ka dito kita na badat. So naghuwat maming Linlin ug siyang mama kita pa sa Linaw mautangan dahil. So mao to nami sokton si Linlin chika. So mo man indahay dayo pa. Nilingkuran sa buang mo rag abdurwal. So promotion Linlin tips scan expert mo na guys nagpadaan. Oh ayan with job. Kila ni day 200. O, PM na yun. 200 pesos. 200 ang utang. Nyaog ka ng kuan. Pila mo day? 100. Wala ko kay 250 man utang. Oh. Tiga na kay 250 lang po na po. Para pantay ba? Arang may matamakan. Kani man siya kanang 200 250 lang po daw. Kana pa natubok 50 no ko 5 ba ka na. So cash ni pila man ang pabayaran? 185 lang. 185 ayot. Oh, guwapa na ka sa lagang 185. Nga sige, kuan di palit. Oh, sabon tag 20. Ay ko kas tag 20 day. Slow bitaw. Oh, sabon tag 20. Namaram ka mo sabon na coronado ni. Oh. Pero wala gilingin lang siya. Tag 20. Oh na, PM. Tag 20 lang ni siya. So, i-search ninyo si Kuan. I-search ninyo si Maria Cristina Dilasa Ancero or Maria Cristina Ancero Dilasa. Paano na siya? Online seller. So, dahil ka siyang mga product. Napapanti, bra, sinina, gown, chinelas, kalo. Naana tanan dito sa iya ha. So, kanang mga inani, rijob-rijob, pamahid sa naong gulaban. Pamutang mo ani. Para mura mo bitaw ka nang mahadlok puta mo pa akong bukot, magbukot mo tanan ba manggawa sa balay, mura nagbuang day. Labon pa abo sayap mo ginuo ko kaninyo. Gabi na lang mo manggawas kay hadlok mo mainitan. Pero okay ra ka sa 6 success. Pero makataas mo sa ilong. Lah. Makataas ko na sa ilong day nga. Murag tulo na ako na hurutan ni lapad magsuot ang ilong. Bugatan yo ra ka init kayo. Kung makagwapa ni siya. Sa mga awa pa na kontento sa mga naong nila diha dara makontento na mo. Para ganahan na mo magpabutang og sa amin sa inyong balay. So nara mong mga daday o nasa bag. Ayan kung mga buyer chika customer day. Muna sila. So niya ihakyad ko na tanong niya day mga bra panty makita niyo day. Ina og panty day. Pasala ako nakita ang gina day. Susot na ako. Maho na nang kwangki na day. So mga na to day. So mga ganahan mang-order, no? PM Maria Cristina Ancero Dilasa. Muna yung name sa Facebook. Wala na siya page kayo. Hindi siya kabambuhat day. Hindi tao basta Facebook lang. PM mo reply na siya dayon. Kaya mo na siya dayon ka-chat. So, i-chat na ninyo. Mo deliver me actually. Yes, mo deliver me. Basta din, layo ko yan. Buwang kapatabok ko. Minimum dayat. Tungod lang anak ko sa kabukit ka expert. Buwang ka. Yung urban. Ang layo kayo, mag-order. Hindi mag-order layo kayo ba? Buang. Yung usara ka bukang paliton. Kaya ko na yun si... Kani mag-order luyo may kasturya. Usara ka bukang skin expert. 185 day. Kay Cashman.
So shout out ako sa bahay mansion niyo David. Kailan may mga anak niyo? Si Coco, ako na yung tag-Coco niya dahil. Jordan? Oh, Jordan. Sa mga anak niyo David, darayan yung papa. Gwapo kayo. Gwapo kayo dahil. So naana din nagpuyo sila sa dapin sa kasanami ko. Panguli na mo oy, Ginoo. Gimingaw na ninyo, panguli na mo. Like kami diri kami camera diri dai kay nanlubong man sila nanlubong parang naghatod og patay baka namin namatay diri so condolence to the family no. Alagan mo kay mapabulot-bulot ka dito nya. Di ba si Okay. So naka-gold na ko kwintas for the first time. Nakasunod ako gold everybody. Nakumalaga dyan na ko gold niya kwintas na bala rin mo. So nagwapo din yung abot ya man eh. Aray. Kevin. Menyo na day. Huwag na. Sige lang. So mga to day mo iyahaning kwintas. So swerte kay kag makasulot ka niyang kwintas kay gwapo tag iyo day may. So that's it. Gutom siguro na eh. So hi Kibin. Kibin. Biskot po. Diba? Gwapo kayo na day. Iyahaning kwintas ng huram ko day kay. Ay kung ka oy. Di ka malikiri artistahin niya. Nakahuwam kag kwintas. Gold day og ni. Hubong ko bili katig ma-rape no ko das dali noon. Tara day. Tara ka das. Hoy, kwintas. Ay nay sunod kitig mabarang ka Ginoo. Hatag. Actually birthday niya day. Hoy, ikaterno ba? Wa ka kay bang alas 12 na day. Di ka pa na Terno, isa lagi ning matog tagalas 4 kad laon day ning mata galas 10 mo. Tirno kay siya Joy. Sa kadaghanan mo ng pundok diri Serging hayag. Ay kog ka day. Da guapa kasi happy birthday day. Ihawa ni tong sunod sim lolo dito kaya ron makakaon. Joke lang. Patay ta lolo. Mo ari mi ay para nimo. Siyempre anak mo na. Mura nagbilang utang baka nang gagmay king listahan ba? Diba? Hoy na ba may daghan diri oy? Siyang kalor man magkuha. Do. Dai brief. Tigo na nay garter dia, dai puro garter po niya brief. Wala na di sakangan. O kaya ba? Bilang kat mo hayay kayo, di ba? Panuton yung itlog di ba? Puro garter dai. Mahog ng bata ha. Ihog ta po ka dito apin. Dungan ta dai. Dagang kay sagtinda na mga pambaba. Palaki. Ade, Kevin wang, Kevin day. So, na mga panglaki nga mga short. Mga lamion kay sa mga short everyone. Mga pink, pambabae no. Mga pas nagagmay dan. Oh, pili! Mga tao ko may tao rin sing sing ko rin mo buong day. Ala naman sa manisya ti or mo. Ako ra gihapon. Ako si Mission siya day, kag nakuno ko muloy siya katawa. Sugo day kana. Update sa among laag everyone. So pa si Linlin ug ang mother. So nalaag pa mi. Ari kay mag-pictorial sweep pinabonggang-bongga yan guys. Sobrang init bes kasi walang landong dito day kasi tos baba man ang mga saging. So mo ta day. Labi kay lang view day. Gigil mo ako. Hoy, si batak na ni mga kanto na mabatak na to. Luko ka mo. Araw mga ligo. Araw mga ligo. So asa mo magkaliguan? So walay tabay diri sa ilang lugar day. Mo to naglibo ko asa mga ligo oy. So about everyone kay wala mamiling ako kay sige may guhatid to tas wala po kay mga tao. So like kasta nanday. So nga mong buhatong karon is mga remi sa baba kay pictorials may day igbaw sa iligay. So mo to everybody. Ay kayo daw mas dinining abot nara sila. Ay, at yung mga uray, kumanda ka rin. Istorya sa mga kaagi nila ongo. Yung bukid na, ano dyan sa bukid, yung mga totoo, yung kanto, na iti ng kawayan, ungo na dahil. Tapos may gagagada, dito na nagtuwa-tuwa dito niya. Nauyog, diba? Diyos niyo marimar. Sakit kong bagtak dyan. So ari nami kutob kay landong nangita may landong kay init kay dito na. Pero lami kay view day. Mga picture lang sa meron pinabangga. Silong bayot init kay. Pedog hit eh. So bye sa picture as me.
Actually guys, minyo naman si Linlin no kay na naman siya ibana. Pero okay ba kasi nakaon na dito sila haday anong inani man gisulot day. Asa mang liga ba yun? So muna siya igsoon ni Aaron. Hi day. Kiana. Lamig kag outfit day oh. Murag basketball player ba? Murag buang. Hoy, ang ayan man day kaday. Hoy, bagay ra sa imo ang yellow day. So, update for today's video. So, abot na si Linlen dayo kang yung mother o kang yung bana ni Linlen, si Aaron. So, yun na nga everyone. I'm so happy. Mangunay na miron, igura mi na gikuha kadali. Char. So, bye-bye!